Pipila ka mga negosyante o residente sa Upper Piedad, Barangay Bato sa Turil, Davao City ang nagbutang og daw itom nga watawat sa ilang lugar agig pagbabag kay maigo sa konstruksyon sa Mindanao Railway Project Turil. Ani ang report ni Argil Relator. Mga itom nga flag ang makita sa mga motorista kilid sa dalan pasaka sa Upper Piedad, Barangay Bato, Turil, Davao City. Ang ubang mga establishmento dunasay mga nakasulat nga hangyo ngadto kay Pangulong Rodrigo Duterte nga ibilin ang kilid sa kalsada kanila. Kini agig pagparayag sa mga residente o negosyante sa ilang pagbabag sa plano sa Department of Transportation nga maapil ang ilang lugar sa konstruksyon sa Mindanao Railway Project Turil Car Park. Gani, nagpadala na sila og sulat ngadto sa ahensya. Wala sila inform sa MUA kung sa ilang plano. Basta nagsunod lang sila sa among mga property o nagtagging sila or nagsukod-sukod sila dinhi. Apan gibalibaran kuno sa DOTR ang ilang hangyo og dili kuno masibog ang car park tungod sa pipila ka mga rason. So mininti say kani nga property diri sa lahat nga negosyante diri buhaton lang milag pader. Syempre ang car park dito. So kani nga side pader naman ni siya diri. So amo negosyo ipuli lang nila sa isa ka pader. Asa na mi padulong? Busa kining si Tatay Willie, kinsa 69 anyos na nga nagpuyo sa maong lugar. Lisod alang kaniya nga kalitlang kuhaon sa gobyerno ang ilang propiedad nga matud niya wala kuno'y klarong komunikasyon kanila. Kung may naka-indicate kung presyo, kung pila presyo palit sa mga, bayad sa mga. Mahimutang lang paabot dito, mingon lang sila dito nga nakasabit naman mo papers niya, butangan lang presyo to, buhatan nila. Di aware pa kayo mi. Dili man kuno babag ang mga residente og negosyante sa pagtukod og istruktura alang sa pagpalambo sa sistema sa transportasyon. Apan hangyo nila sa Department of Transportation nga pangitaan og pamaagi nga likayan ang ilahang mga property. Sanglit ugaling mag-stop operation ang mga negosyo, daghang mga trabahante ang makulban og kaldero. Gipaningkamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa DOTR kalabot sa maong issue. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.